Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol, apan maingon nga bag-ong mga sanga motubo gikan sa tuod, mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Ang espiritu sa Ginoo mohatag kaniyag kaalam ug sa kahibalo ug sa katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo ug magbaton siyag pagtahod kaniya ug malipay sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa makita niya ni pinasikad sa iyang madungog. Hinunua hukman niya sa katarong ang mga kabos ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo silutan ang katawhan ug mamatay ang mga tawong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya ug katarong. Magtipon sa pagpuyo ang lobo ug ang nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gamayng bata ang maggiya kanila. Maghigala ang baka ug ang oso, ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon na lagdagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala, ug ang batang linutas mokuot sa lungib sa hagwason. Dili na sila magpinatyanay didto sa balaang bukid sa Dios, kay ang kahibalo sa Ginoo maglukop man sa tibuok kalibutan sama sa tubig sa kadagatan. Niadtong panahona ang harianong kaliwat ni David mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan. Mudangop ang kinasuran kaniya ug mapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan, gisulat aron pagtudlo kanato, ug sa ingon makabaton kitag paglaom pinaagi sa pailob ug sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Ug hinaot unta ang Dios nga tinubdan sa pailog ug kadasig, maghiusa sa inyong mga hunahuna, pinaagi sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo Jesus, aron maghiusa kamong tanan sa pagdayeg sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa alang sa himaya sa Dios, dawata ang inyong isig ka magtotoo ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Kay si Kristo nahimong sulugoon sa mga Hudyo aron pagpakita nga kasaligan ang Dios sa pagtuman sa iyang mga saad ngadto sa mga patriarka ug aron daygon sa mga dili Hudyo ang Dios tungod sa iyang kaluoy. Sumala sa giingon sa kasulatan, busa pasalamatan ko ikaw taliwala sa mga dili Hudyo, awiton ko ang mga pagdayeg alang sa imong ngalan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Niadtong panahona, mitungha si Juan nga magbubunyag ug nagwali didto sa kamingawan sa Judea. Siya miingon, hinulsuli ug biyain ninyo ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gihisgutan ni Propeta Isayas sa iyang pag-ingon, may nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawani ninyo ang iyang agian. Ang sapot ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamelyo, nagbakos siyag panit, ug ang iyang kalanon dulon ug dugos. Nangadto kaniya ang mga tawo gikan sa Jerusalem ug sa tibuok lalawigan sa Judea, ug gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala ug sila gibunyagan niya didto sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Pariseo ug Saduceo nga nunuol kaniya aron magpabunyag, miingon siya kanila, "Kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa hapit na moabot nga kasuko sa Dios? Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong mga buhat. Ayaw kamo paghambog sa inyong pagkaanak ni Abraham. Sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha niining mga bato aron himuong mga kaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon ug isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol kamo sa inyong mga sala. Apan ang muanhi sunod kanako, magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Siya mas gamhanan pa kay kanako, ug dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas.
Nagkupot siyag nigo nga igpapalid aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas. Tigumo niya ang trigo didto sa kamalig, apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong.